Hoy mga igala, mayong hapon diri sa barangay diri sa lungsod sa Masim ug ako inyong kauman si DJ AJ. O karong adlaw mga igala mga igsonan, ako ang ipasungdalit sa atong programa karon ang Island FM. Aduna sila mga promo sama sa Herbal Capsule. Ang Herbal Capsule mga igala mga igsonan, aduna kisilay mga sakit sa mga balatian, mamayo kini. Aduna kay sakit na budi, mamayo. Hapalit na sa Herbal Capsule. Baik at dapat ito sa inyo na mga higana. Ang nagpasalamat po na ko sa tagting paminaw sa atong programa karon sa hapon mga higala. On sa 91.5 Love Radio, ang inyong kauban ug si Lolo Amboy. So amo na sugdan ang among sulat kasaysayan karong hapon mga higala no? So tawagan na ko sa pangalang Andoy, Kuya DJ J. Kini ang akong istorya na gusto na ko madunggan ninyo o matunan. Sa pag-edad na ko 13 anyos, namatngon ko sa trabahong bugat Kuya DJ J. Nagapanagat ko magabi o pagkaugma Kuya DJ J, eskwela na sad. Pait kayo ang kinabuhing pobre. Kailangan nimo maning kamot alang-alang sa imong pamilya. Og sa pag-edad nako og 15 anyos, nagtrabaho ko sa Davao City. Grabe akong kahimtang Kuya DJ J. Abi na ko buutan ng ako amo. Mao kini ang nahitabo. Iwa ato ta ganino eh. Kuya wan ko ato ganino niyo eh. Labang magkalit. Ay, sak ditong bata eh. Ligsan to. Eh noon, kahit magkita ko ulo. Ito ba no? Ay pag-ana bay, kay mas igsuon lo eh kayo eh. May boy. Maligsan. Trabaho na tira. Abot to si Madam Ron. Patay juta. Itaw kay suko ito kanina eh. Ba't nang ano to? Murag nag-away na po silang sir siguro. Bata makawan dyan na sir. Kita man dyan dumtan pag mag-away na silang doon. Si madam. Nagtabi naman lagi mo lagi. Wala naman nagtrabaho. Mga tapi. Anyod mo no? Ay nagliyo ko may dam. Sorry yung kay dam. Sorry. Karon pa mga mayong sorry. Nakapilan ito mga madunggan nagtabi mo diri ha. Ako ninyo no. Ayaw mo apil-apil sa akong galingon. Kamo trabahante rata mo, swelduhanan rata mo. O Kuya DJ J, grabe ang pagpaantos namo sa among amo. Bisag unsa na ginaingon sa amo wala lang mi. Kay tungon nang ihanlan mi og trabaho. O kwarta tungod sa among kapobre. Tama ba Kuya DJ J na kailangan na mo mag-antos sa ilang mga kasaba na bisag sakit na kayo ilang ipagsulti para lang dito mga kwarta mi? Please Kuya DJ J, tambagi ko kung unsay dapat buhaton. Daghang salamat. So welcome back again guys, manam sa DJ AJ. Sa oras na ito ron, alas 5:01 sa hapon, may kalabag kaigsuunan. So daghang salamat sa istorya ni Andoy sa iyang pagsalaysay sa iyang kinabuhi karong programa sa hapon. Daghang salamat po sa tigpaminaw sa atong programa. So ang ako maingon sa imo Andoy, dili ka dapat mag-antos. Kay kung ako na sa imong part karon, buhato na ako ang way na dili ko masakitan. Ganun mag-antos mako para lang yung mga kwarta ko, di ba? So, ang ako sa imo maingon sa imo ayaw lang og antos sa ilang batasan. Daghan pag mga trabaho dira na para sa imo kay dili lang sila ang naay business, so daghan pa dira. So, maingon ako sa imo please ayaw na pag-antos sa ilaha.
So mga higala mga kaigsunan, so karon lang mahuman ang atong sulat sa kaysaysayan sa hapon mga higala mga kaigsunan, no? So ayog kalimot na mag-like sa atong page o mag-follow o subscribe sa atong YouTube channel. O daghang salamat sa atong mga supporter nato dira na naalang gihapon. So, shout out na ko sa nagpa-shout out na doon. Kalimot pa ko sa pangalan ko na ito. So, dagang salamat na ito. So, dili na mahubad yung nagatong programa sa hapon. So, bye-bye.